Aray? Ang nga nang sakit datanda. Dahil nung naka-slow motion, kita ma... Ay, wanya. Diba, daday, pil na pil mo pa ay? Ay, wanya. Kasi pinay, daday, 2 por 2. Anak ka ng pug. Ay. Bakit? Da ka. Nasayat at adda ka. Na, tapay manin bakit? Ay nalakay. Awan ti bagas tayon. Awan mantika. Na, Awan ti pang kusina amin. Di kusina awan. Pwede mo asin awan. ay na, mo ilang aminin bakit? Sapay, Pati di gatas na mo ang karganan ni. Ano di sahod mo? data ti problema bakit nanay? Awan pa, hindi da pa'y nagpasahod bakit? Awan manan. Huwag garod. Delay manan. Dito sahod yon. Garod nga di da pa'y nagpasahod garod bakit? Kanayon mo lang nga kastan binulanan nga delete sahod yon. Napo damagaman day tabos mo. Ngati kaya na. Dole wano tulpo. Naa. Oh, nya. Wanan. Mangal ka eh. Ay, sa wakas simangput mo lang dagtir urat nga parcel kon. Oh, Bunan. very good. Dato'y nag-comment, mate. Ampay ta nagsungit kin nagunget ni bakit mo iti vlogyaw. Pati ba iti totoong buhay ay nakakabsat. Hanyo gamin ang mo ni bakit ko? Ni bakit ko kabsat na sweet? Nagsingput tupay ni bakit ko? Ay, nasungit yan. Vlog lang ajay, kakabsat. Bakay. Oh, sakto. Dati so na niya. Oh. Panya manatan. Vlog lang, bakit? Ay. Hi. Mm. Kita man Kaya natin niya ta? ni Lakay. Atin nag-picture mi tatay, di ba na pang nga medyo plaza. Kita man numait agita suot ko. Bagay ko ba? Ay, naapo bakit? Uri, anyamot ti isusuot mo bakit? May isa ka kadagiti kapintasan dito yung buong alubong bakit? May saak. May saak kadagiti kapintasan. Gawin bakit? Kaya mga sawan, nagado kami. Nagkitan.